ninyo, maghari ka karon. Santo ninyo, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo ninyo, maghari ka karon. Santo ninyo, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Padayon atong iampo nining ikaduhang Domingo sulod sa tuig nato nga ordinary time, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kauswagan sa mga nasod, labi na itong naapektuhan karon maayo sa mga krisis o mga kalamidad. Buligan unta sa Diyos nong grasya. Ato sa ang iampo, ang ato mga benefactors and donors, nga padayong nagsuporta nato dinhi sa ato mga proyekto, sigpamalit sa ato mga slots, nga unta punon sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghugi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Ang tanang Pangulong Pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios mao'y magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sama sa pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili gitudlo siya sa Dios ug giingnan. Ikaw ang akong anak, na imo akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyo po si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios,
nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya, ug ang Dios nagpaila kaniya nga Pangulong Pari sa laray ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. Hangtod akong himuon ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiin. Pari sa Kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang sitro sa imong gahom, ibakway sa Ginoo gikan sa Siyon. Paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. Ang Ginoo nanumpa ug dili siya magbasol. Ikaw pari sa kahangturan, sumala sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Imo ang harianong gahom, sa adlaw sa imong pagkatao, diha sa balaan nga kasanag. Sa wala pang kabugason, sa masaya mo, gianak ko ikaw. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ka, O Ginoo.
Usa kahigayon ni ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tao nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo, ug samtang ang imuha wala. Mitubag sa Hesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan kun kuhao na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit ug bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste, ug mulabi pa kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan, ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Usa kini sa mga common kaayong Ebanghelyo nga atong mabati. Nya ato ning ikonik sa unang pagbasa, gibutang diri nga ang atong Pangulong Pari nga mao si Kristo gipili sa Ginoo aron maoy muhatag nato kaluwasan. Nya tinuod nga kaluwasan, dili kanang temporary, kay ang mga pari nga gipili before ni Kristo mga huyang unya makasasala, nya magsigig balik-balik sila og offer para mawagtang ang sala. Karon ang mga pari nga nagsunod ni Hesus sama namo nga giordinahan makasasala gihapon. Mao na siya tinuod. So wa day may maliwat ni Hesus, no? Ang nakalahi kay makahatag og permanenteng kaluwasan. Sama pananglit sa atong sakramento, kanang bunyag, kanang konfirma, kanang kasal, mao na mga o kaning ordinasyon sa pagkapari, mao na sila ang mga sakramento nga permanente. Ano bang inighatag, di na sigihag balik-balik. Sa unang panahon, sigihan na nilag balik-balik. Karon wa na'y balikay, kausara. Mao na'y pag-signify nga nagamit ang pagkapari ni Kristo na permanente. Munang kausara si Kristo nagpakamatay, naana ang kaluwasan, established ng kaluwasan sa tibuok kalibutan. Hangtod na sa end of time. Di na siya magsigig pakamatay, magpakatao na sad. Muna nga kung dunay mo ingon nga ako ang bagong Kristo, matod pa ni Kristo, ay namugtuo ana. Kaya di na ko mubalik dinhi para magpakatao na sad, para na sad magantos, para na sad mamatay sa cross, di na pwede. Kausara. Karon ang hagit nga mosunod taniya. Ano bang kay siya may permanente, mo sunod ta sa iyang pagka-permanente nga pari, sa iyang pagka-permanente nga pagkamanluluwas. Dili ta mo sunod sa kalibutan nga murabag ka nang maligo ba? Naligo ba mo ron? Nahiruban wa. Pero maligo yun ka. Humanasad, limpyo na ka. Ikasunod na sang adlaw, ligo na sad. Naamagani uban, maligo og katulos usa ka adlaw. Kay para nila murag di gid sila limpyo. Pero kanang magsunod sa Ginoo, dunay permanence. Mao na pag-abot ng Kristo, ang nisunod niya
di na kinahanglang magsigi pagpuasa. Kay sa mga ritual sa mga Hudiyo, hasta gani ang mga sumusunod ni Juan Bautista o sa mga Pariseo, sige gina silang puasa kada adlaw igpapahulay. Wa ginay kaunay. So sa usak semana, 10 minus kausa gina sila magpuasa. Sabat, kanang Sabat, Sabado. Mao na ilang kuan ang ikapitong adlaw. Kita karon dili naman ikapitong adlaw ang atong adlaw sa Ginoo, ang unang adlaw. Hibaw mo nganong naanata sa unang adlaw nga mao ang Domingo, kibaw mo ana nganong dili na ikapitong adlaw. Wa mo kibaw barihata. giusab na ni Kristo, giusab na nas Ginoo nga sige lang research lang niya na ninyo gani ang iyang pagkabanhaw nahitabo na sa unang adlaw. Ang iyang pagkabanhaw ba, di ba? Ang sa iyang banhaw, Sabado, Domingo. Kana lang naadaan mo na. Dako na kayo na siya rason nganong anhita sa unang adlaw. Sige, karon unsa may requirement ni Kristo para makuyog taniya niya makasinati dahil taning gitawag og permanente nga kalipay, permanente nga kabalaan, permanente nga kahiusas Ginoo. Unsa may requirements? Bao mo? O nahinomdo mo? Sige naman taghisgot ana din eh. Ang una gyud biyai ang tanan. Leave everything and everyone. Nya gi specify gina ni Hesus, biyai ang bana, asawa, anak, ginikanan, balay, yuta, negosyo, trabaho, hasta pa ang kaugalingon. Biyaan gid tanan. Unsa man ang puasa? Unsay meaning sa puasa? Puasa mo kay ba? Fasting. Di ka mukaon. Kana biyaan nimo ang pagkaon. Kanang fasting, practice lang nas pagbiya, pero musunod ta ni Hesus di ay permanenteng fasting. Biyaan gyud tanan na pasabot di na ta magsalig anang asawa, bana, anak, ginikanan, balay, yuta, sakyanan, negosyo, kwarta, hastas atong kaugalingon, di na ta magsalig nga mao ni mohatag nato og kalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Ning nasugod karon di na ko mosalig nimo. Nga. Lagi. Lingi aba. Nga naman, gasalig mo na mohatag ninyo kalipay nga permanente. Kamong mga asawa, gatuo mo ka ng inyong bana mo na mohatag nyo permanenteng kalipay. Oy, ang mahitabo nun, torture. Kamo sa mga bana, nagtuo mo ka ng inyong asawa mo na maghatag nyo kalipay, na konsumisyon ra ihatag na. Kamo sa mga ginikanan, ana-anang inyong mga anak, nagtuo mo na mohatag ninyo kalipay og maayong kaugmaon, sikad-sikaran ra ka ana, singhagan ra ka, labi nagdi nakahapit kalakaw. Biyaan ra ka ana. Lakaw lang ka ikang usa, nya mapandol pag yung kagpatag. Nya kanang imong kaugalingon karon, kanang imong beauty, kanang imong health, kanang imong figure, ana, kanang imong kunuhang talent, maunay imong himuong source imong kalipay na magdepresyon ra ka. Tan-aw nimong nangunot na kagsugod, wa na patayng beauty. Kanang imong buhok, mao na imong ingnon nindot kay kag buhok na tan-awag maupaw na ka, wa na yun. Labi nagmuuban na imong buhok, magkabuang na kaog. Pag magkabuang na kag pakulor. So wa yun. Kanang imong balay, mao na imong himuon nga source imong kalipay, nindot kay kag balay, anab, may kaayo nimong pagkahimo, tanawa. Pila ka tuig ang mulabay,
bati na kani mong balay na nanay lawa-lawa din akakamintin ngano man paralyzed naman kagaana naman ka dito na nanimaho na ng angso imong balay igsoon nato. Zaman sakto dili. Di man mo mutubag. Pero kung musalig kas Ginoo nga mo'y tighatag natog kalipay kana permanente na bisag naa kay sakit malipayon, bisag tiguang na ka malipayon, bisag biyaan kas tanan malipayon og malinawon, bisan pagmamatay malipayon og malinawon. Mao na experience sa mga santos. Mao na ingos Kristo di gyud mo magfasting. Di gyud mo magsubo basta kuyog mo nako pero mubiya ko ninyo akara magsubo gyud mo tanawa ng naong pari nga nibiya sa Ginoo kana bang magsalig na kolekta unsa may naong pari tuwa sa sibot kanunay tanawa mga madre sa noon mga buutan man na sila pero tanawa na mga madre nga magtan-aw na sa ang kalipay ang ilan na sang standard mga kusmuron og naong labi na ka na magdahag mga eskwelahan so dali kayo na mga saputon kayo na sa tanan di noong tanan pero kasagaran muna mga estudyante ipasos madre or ipasos pare nga nagdahag eskwelahan ba moingon di mga estudyante ngano suko ra ba na mga yawa kay mig mga naong basta mo paso may ngadto ngano man kun mangita na ka og kalipay diha sa imong standard pero inigpaso nila ni Bishop Chupilo Kamumot, nilang Mother Teresa of Calcutta, inigpaso nila mo ingon nanas Bishop, lipay kayo. Ay karon inigpaso na ko diri, inigsod na ko diri misa unsa inyong bation. Ingon na sad mo, nya nasad ni taas na sa kinurog humili. Maligya na sa nirog slat, ano? Mo inyong mauna ano? Lipay mo dili. Ay ko nyo gulo-uloy. Namalit na mong slat. Sos dindotan ano. Ikakita sa nako ninyo labi nagkanang muari nako diri magpa-picture. Padel picture ta nako kani slat na gini. Bahala na ako'y paniod to, ako'y pamahaw, wala, pa-picture yun, slat, maniinig human. Anya, unsa man ang kalipaya para nas kaugalingon o para sa simbahan? Mauna ako bisan pag kog asa ko i-assign, bisan pag inyo kong libakon, inyo kong daoton, inyo kong insultuhon, inyo kong imaritis, di mo makawagtang sa akong kalipay diri sa akong kasing-kasing. Nga naman, wa man ko magsalig sa akong abilidad, wa man ko magsalig sa akong naong, wa sa ko magsalig aning kwarta kaning simbahan nindot-nindot man itong simbahan wa ako magsalig aning assignment ang akong gisaligan nga malipay ko basta makasunod lang ko sa Ginoo makasunod ko bisag gamay lang pero the best na akong paningkamot labi na gyud sa iyang purity sa iyang humility o kaning poverty kani gyud akong o kanang obedience naningkamot jud ko anang poverty and obedience nga matuman unta gina nako bahala nagilansang sa cross di ako nakaton ana katong na-assign ko sa prisuhan 5 years nihilak bi ako ato pag ka-assign ako kay 10 years na ko sa pagkapari unya akong edad ato 50 years old 50 years old ko 50 ba to 1914, 63. Pila man na? 2014, 63 ko na tao. Pila man na ka tuig? Pila na? 27 plus 14, 52? Ano ba? Or 51? Basta ingon na hindi na ako kamamukwinta. Nya dito ko nakaton pag ingon ako sa Ginoo Lord nganong gi-assign man ko dinhi siya ang importante ang imong pagkapari dili ang imong assignment bisag ibutang pa kag Bartolina dawata na basta pari lang ka lipaya ginako nakadungog ani nang
Karon wa gyud ko kana mga kwarta moabot dinhi, maobitaw na nga kanang inyong mga palit-palit og slot, tugbangan bayan na nako kutob sa kong mahimo og mopalit mog slot kausa sa usa ka buwan nga dobs kanang 1,000 niya kausa sad sa usa ka buwan anang ato mga special slots mopalit mo, ako palit sa ko kada semana labing minus adi lang ko manghambog labing minus 5 ka slots kada semana anang atong dobs sukad pa ginasuna usahay 5 depende lang sa akong makulikta sa akong dupa-dupa naman ko stipend kada semana. So ako sa nangkuhaan 5 ngadto sa 10 ka slots kada gina semana gikan pa atong pagpamaligya na kog slots. Mo nang dili ko guilty atubangan sa Ginoo. Kay di man ko malipay anang inyong ipamalit nga slot tungod kay niya na sa akong bulsa, niya man na dinhi sa simbahan, naa man sa mga kabos gipanghatag wana. Sosihan ninyo diya sa atong accounting pilay atong charitable work kada buwan. Law mo mag-average tag mga 500,000 kada buwan charitable na. Anong mura mamog naguol? Mauna siya, niya mo na ikalipay. Pasabot ang pagsunod sa Ginoo. Di tinuod makasasala ta. Ang pagsunod Diyos Ginoo kay daghan kay mga tao nga nagtuon sa Ginoo pero wa mo sunod. Mao nin hitabo sa mga Pariseo. Nagtuon sila sa Ginoo pero wa mo sunod. Luos lang panaway. Luos lang panaway. Naman sa nato karon memorize ang tanang Bible, tanang doktrina simbahan, memorize 40 yung mga brayta, inigsulti pulos kutlo sa mga bersikulo sa Biblia pero wa mo sunod sa pagkamapaubsano ni Kristo na nag-away na sila tungod anang ilang mga abilidad. Nagsigig away, gasigig sininghagay ang uban gani nagpinatyanay na. Nang gitawag nato religious war. Tungod sa ilang pagtuon sa Ginoo nga way sunod-sunod mo na si Kristo niingon bulahan kamong mga kabos kay nisunod gyud mo nako. Kana bang moangkon tang bugo ta di ta kamao nya suplayan lang tas Ginoo unsay gusto. Kana mo'y gusto sa Ginoo? Kana bang mura kag sakyanan na kundi mo lingkod ang driver og mo padagan nimo di jud ka modagan. Kay ang sakyanan nga magbuot-buot og dagan nga siya ra mabangga. Sige katapusang lingi sa imong tupad. Ing na nagsalig pa karon nimo. Pangutan. Ing na nagsalig pa kanimo. May mga gani siya na wa mulingi kanang wa mulingi nagsalig na siyang kaugalingon siya kinsa man kang sugo-sugo nako diyan pariya ka di ko mulingi sa man ko diri uto-uto ana ni-insist na kasi imong kaugalingon kanang sakyanan bisag unsay buhaton lubago nimo tuo lubago nimo suwa pakusgon pahinayon mo sunod ra gyud na mo na hinaot kita mahimo tang sakyanan sa Espiritu Santo mahimo unta tang buutang sulugoon sa Espiritu Santo aron sama ni Kristo sama sa mga apostoles there is no fasting why sadness why sorrows why depression why stress in our lives kay kun naa ta magsunod sa Ginoo ang resulta punon ta niya mag-awas-awas ang atong kalipay kalinaw katagbawan ug kabalaan sa kinabuhi. This is our goal. This is our mission. Manindog na ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langitnong amahan, sayod ta sa iyang pagkamanggihatagon o pagkamaluluyon. Masaligon kitang moingon, Ginoo pamatia ang among pagampo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, musunod sa pag-aghat sa Espiritu Santo, nga imantala ngadto sa katawhan karong panahona, ang kanunayng bag-o nga pulong sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo.
nga sila nga gitahasan sa buluhaton sa pagpanday ug balaod, sa pagpatuman niini ug sa paghukom diha sa katilingban, sa kanunay ilauntang ipatigbabaw ang makaayo sa katawhan, inay ang gimando sa balaod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga abli ang atong mga kasing-kasing sa makaluluwas nga gahom sa Dios, diha kang Kristo, tungod kay kiniman ang mas mahinungdanon kaysa pagsunod sa mga naandang buluhaton nga relihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga pinaagi sa atong gugma o pagtagad, masinati sa mga masakiton ang Diyos ng pag-alima o pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga si Halangdong Teopilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaw pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa kapahulayng dayon sa langit uban sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Langit nung Amahan, dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sadang taong balangga, patubalani sa gugma. Sadang taong balangga, patubalani sa gugma. Sadang Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo niining Eucharistia imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy,
Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng
sa among mga sala, maingon nga nagabasay mo kami sa mga nakasala ka namon. Pili mo kami, itugyan sa pagsunay. Inunuan, luwasa kami sa dautan. Ngayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon, sa tanan nga katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmamahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunayo, simbahon kagayo. Santo Niño, gugma ako.
kanta kamuna diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Dayon sa kanunayog, simbahon kagayon. Santo Niño, gugma ko. Magampo kita. Hope nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa katagbawan nga langitnon, divine satisfaction. Niya mahitabo ra ni kon mahimo gid tang disipulo ni Kristo, kanang mubiya gid ba sa tanan nga di na gid ta magsalig sa tanan, gawas lang ni Kristo. Salamat sa mibiya sa ilang kwarta, unya gipalit nilag slots, mauna ni ron ang atong halin sa DOPS para sa pagtukod sa atong kumbento. Naabot ng atong halin as of yesterday o 17,372 ka slots. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Napatay 37,628 nga ka slots available. Sa ato sang special slot, Santo Niño's Joyful Power or SNJP, para ni sa atong pagsaulog sa pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Nakahali na punta as of yesterday og 3,367 ka slots, napay 11,633 ka slots nga tag 100 per slot. Ato gyapong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. So kutobra ni sa January 29 ang atong pagpamaligya nining maong slot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutares hostia, qui celi pandes hostio, ila primo hostilia, darur ver auxilium, one tremoque Dominum, sempiter gloria, qui vitam sine terminum, nobis tude in pace